Hello, good morning. Mao ni ang akong lutoon karon, fried chicken. Since daghan man kaayo ang mangutana nako kung giunsa nako pagluto ang akong fried chicken nga ang sa sulod maluto gyud. So, ako i-share ninyo ang akong nahibaw-an sa ako lang niha. Ambot lang ka sa uban kay lahi-lahi man ang atong pagkuan sa pagluto. Na ako'y garlic, egg, cornstarch, kalamansi, suka, silver swan, breadcrumbs, crispy fry, syempre ang oil kay sa iniprito nato, tapos butangan po na nako siya og magic, basta i-marinate pa, tapos kani kay marinate manggod sa Bisaya, kani liging Bisaya. So ang kaning chicken nana ni siya gimarinate na ni nako og 1 hour. Ang gibutang nako ani nga chicken, butangan na nako siya egg, gibutangan nako siya crispy fry, garlic, kalamansi ug gamay ra gyud kayong suka ug magic. So karon mag try na tagprito kay manaman ni siya nababad na ko og 1 hour. Before ta magprito, ato sa ibutang ang cornstarch para unya inig sausaw nato sa kuan sa breadcrumbs. Kanang mupilit ang breadcrumbs sa chicken. Anan ani hantod nga mahalo siya sa chicken tanan. Ni siya porma sa atong kuan gimarinade na chicken, fried chicken. So magsugod na ta karon og prito na anak ko gipa kuan diri nga mantika. Ang kasagaran akong gamiton usa jud kalapad nga mantika bisan pag half lang ang chicken kay para mulutaw gyud siya. Kanang init na kayo ang mantika nato ibutang ang chicken. So since init na ang mantika, magkuha na ta diri og chicken. Ato siyang i-mix sa kadali, tapos butang nato sa breadcrumbs. Tapos suman butang sa breadcrumbs, ato butang sa mantika. Nya imo ning kanunay kuanon kutob mahurot ang imong manok. Ingana gihapon ang style. Hinayan lang nimo ang iyang kuan kanang ang gasol o unsay gamit ninyo sa kanang kahoy ba, hinayan lang para dili siya masunog. So naa na tanan diha ang chicken nga hunggi marinade kanina. Hinay lang gyud ang kayo kay para mo kuan gyud siya sa ilawom tanawam kuan ang iyang ang dugo sa ilaw mo gawas. Mas maayo man ang luto ang ilawom good. Labi na og pagkaon sa bata ipakaon ba. Tapos ibaliktad na ni siya kay para pikas na pod. Tapos kung napaganing ko'y dili pa kaayo luto, pwede ra pod siya ibalik-balik basta kay kinahanglan luto gud kaayo. Tan! Wala pa good. Since luto na siya, crispy na siya, pwede na nato siya ibutang sa plato. Nanan siya, ato ni ibutang sa kuan kay para makatulo ang iyang mantika. Kana patulo na siya. Since kung mutulo na siya, pwede na siyang ibutang sa
kuan plato. Hugmo na ni ang atong chicken. Fried chicken.